Ang pangutana, ang imong kusog gigamit ba nimo para sa Ginoo? Kay kanin mga batan-on pa. Batan-on magdo ko kay 30 siguro. Bisag ninyo na kanang yun ang Proverbs na ang weapon kuno sa mga batan-on kini atong kusog. Pero nindot kay so no kita nga mga batan-on bata pa tawagon pa ni sa batang bata pa siya 18 yung edad. Ang iyang kusog iyan ang gigamit para gid sa Ginoo. Amen. Muna nga sa atong kinabuhi, kamong mga batan-on na diha. Ayaw gid sayanga yung kinabuhi nga inyong kusog gamito ninyo sa walay pulos nga mga butang. Kaya daghang mga barkada nato nga mutod sa ato ang mugamit og bisyo. Sayangon nato atong kwarta sa pagsugal-sugal, sa pagpamayi o panglaki baka diha. Panggahanan ka nako ano man daghan kay mga amigo nimo mutuklod nimo igsuon para ang imong kusog gamiton nimo sa sayop nga pamaagi. Prosultihan ka nako ang atong kusog gikan kini sa Ginoo. Amen. Muna nga ang imong talent, ang imong pag-istorya, ang imong resources, ang imong kwarta dapat imo ning gamiton para sa Ginoo. Nga bahala ang mga tao musaway nimo magbugal-bugal nimo sama ni Noah, si Noah gipabuhat sa Ginoo arka. Nga bisan atong